Uy, bay. Unsa man? Pila din grabe sa math di ay? 75 mo ah. Pariyat ah. Asa man ko ni ay kalibangon na kay ko. Dagan ko asa man ko ni. Asa man ko pa ni asa man diri dapito ay. Uy, minawa diri ay. Uy, unsa man ni? Asa ni ba daw? Nagisakinan uy. Nyara. Na sir da. O sir ni. Kalibangon na gyud kay ko. Nangita kog CR. May kanin nakakita ko. Nawat ka mangga dre. Kisa kisukon mo pangawa tong mangga dre. Ha? Ba't yun tikaron? Tagan. Boleh na dito. Boleh na. Ha? Magwapo ra ka. Hindi mo puti ang uwak. Magwapo ka. Hindi mo puti ang uwak. Uy, may mata na. Lagi na gutom na kay ko. Uy, mata na. Lagi na gutom na kay ko. Tiyog na uti ano. Uy, mata na. Sigsamak. Nalong ka, uy. Bahala ka. Okay, ginugo sa mga asawa. Okay, wala na mga busa eh. Buang ka. Yun ka. Muna. Kabawa ka na ng bana, ha? Walang din. Yun ka. Kayo ha, congrats ulit picture sa ta. Di kaaya ka ma-picture yung mga tara. Lugay ka na, congrats pa maayo ha. Tara, lingkod tayo nga ta na. Tara, lingkod ta, tara. Kaya naman sa picture ganiya, no? Ngayon kayo picture ang buang. Patangtan ako to sa buang ng buang. Ilangayan kayo, mga ikog ta ba? Da, tae oh. Aba? Try, tae. Oo, tae. Takua. Lipis ko tayo. Okay. Okay. Buang. Sa'y nangotot. Ini, nangotot ni. Tulik ko taan ninyo. Aking sinta, ikaw na ang tuhanon at mundo. Unsa may kasulti nimo sa mga tao diri nga banga ko na kay ka mastorya kun di ko kagbalo mastorya ko no. Unsa may sulti mo? Unsay gipost mo sa Facebook? Okay. Ang akong gipost, batik kag naong, batik kag tiyan, batik kag tiil, batik pagig kag lawas. Wow, kasiksi ni Biana. Kasiksi, kabugdo na oy. Gayog number ni mo B. Uy, kadakog tiyan, katambog. Saan mag-iingon? Tabog ka. Da. Uy, wow! Di na daw kanya love. Okay na ba? Okay na liyan.